suportahan sa atong syudad angay mahimong amahan. Dali na tong madangpan sa tanan nga oras, ang iyang pagpangga kanato ay paghupas. Daling maduulan kay siya buutan, mangginuloyon sa mga katawhan, ning atong dakbayan siya ato ang kasaligan. Matuod na serbisyo iya hatang halaran. Ikaw ug ako siya ato ang gihulat, ang atong mga yamungo tagaan niyang pagkagad. Way pili nga serbisyo iyang pagpangalagan, inganan niya kapangga ang ato ang syudad. Carlo Nograles matinabangong sa tanan, ang iyang serbisyo ato nang nasun.